Naabda namo nga kasamtangan pang nagpaayo sa Caraga Regional Hospital ang upat sa 12 katawo nga nangahilo sa gikaong butete. Pulos luya pa ang inang lawas, may nalang gani kay nakarecover sila. Saysay ni Manong Mario usa ka mananagat, siya ang nakadakop sa kapin 2 kilos nga butete. Human nga maluto ang paboritong ginatang butete nang hatag kini sa mga silingan para sa panihapon ni adtong Mayo 29. Admitado sila nga lami ang unod sa isdang butete. Mga alas 7, kakuan, ano dito na, tinong ko na lalain ba? Ano ko ba, anak ko asawa? Ano po kasi na pagkahanay ko ng tubig? Anak ko, tarong sa anak ko pa. Sumala usab ni Lolo Pablito kanunay na silang gakaon og butete apan karon pagyud sila nangahilo. Tungod kay natagam dili na mo usab pagkaon og butete si Lolo Pablito. Sige man kami manguha daon pero di na ko kumanan na hitabo na kay kagatos na kami mukaon kay saraman man disgrasya. Samtang usa ka 64 anyos nga si Emerita Intendes Arado ang namatay human nga mikaon sa butete. Walay balaod nga nag-ingon nga gidili ang pagkaon sa butete apan tambag sa doktor, dili kini angay kaunon tungod kay makahilo gayud kini. Ang sikin sa mang mahilo sa maong isda makabate og kalipong, pagsakit sa tiyan og pagbinhod sa lawas. Because butete has this one of the deadliest substance known. That is a tetrodotoxin. So usually, when the client is already admitted in the hospital, we don't have the known antidote as of. Subay niini mi pagawas og pahimangno ang BFAR nga likayan ang pagkaon sa butete tungod dunay toxins nga makaapekto sa central nervous system ug respiratory paralysis. Na dili mahimutang sa kadelikaduhan ang kinabuhi nila. Maglikan lang yun sa pagkaon sa butete. Kay gamay lang nga sipyat anak kung dili ka well oriented sa pagpreparar anak pagkuha ana doon may mga butang kuha ang ana sa lawas. Base sa gihimong paghiling sa doktor, luwas na sa makuyaw nga kahimta ang upat pang nabilin ug posible nang makagawas sa sunod nga adlaw. Medyes Patrol sa Caraga.